Ang kahulugan sa damgo pinaagi ni Inko Talino. Kung nagdamgo ka nga nagsakay og usa ka sakyanan, di na doon na kay kauban nga babae, nagpasabot kini og mga koneksyon, panagdugtong o pagsalig, trust. Ang pagsakay og usa ka sakyanan sa damgo, nagpasabot kini og kausbawan sa imong kinabuhi o progress in life. Kini usab nagtimaan nga dili ka duha-duhaan. Tataw ang imong mga lakang padulong sa imong mga damgo ug anaa ka sa sakto nga dalan. Tungod kay pasahero ka lang sa imong damgo, matud ni Inko Talino, nagpasabot kini nga wala kay control kung asa padulong ang imong panaw sa kinabuhi. Or you are not in control kung unsay lintunganay o outcome sa imong tinguha, pagkaplag o pag-ong mga kasinatian o experience sa imong pagpanipalag sa kinabuhi. Ang babae nga imong kauban sa damgo mao imong kapikas o nakasaligan, nakaabag sa imo unyang pagpanipalad sa kinabuhi. Kung ano na kay damgo, i-text lang sa numero 0919-437-8780 aron katagaan kini og hubat kung unsay kahulugan niini sa imong damgo pinaagi ni Inko Talino. Daghang salamat. Peace.